and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to... No, dili siya mahimo mo trabaho. Nasayod siya mapagkasal nami. Kinahanglan mas unahon niya sa pagpangandam ang among kasal. Madiling. Hain ba siya karon ha? Oh, wait. Mato niya nga may meeting dahil siya sayo karon. Asa niya meeting kay apason ko na lang siya. Kinahanglan biyaan niya ang tanan alang nako. Me first. Usa pa ng uban. Unsa? Sige na ba? Sultihin ako kung hain na siya karon. I'm running out of patience ha? Mato niya may meeting siya. Hugwa ko masayod kung asang dapita. Shit! You should have asked! Kainahan ka! Kabahin ka na siyang trabaho. Ug di na ko obligasyon isip inahan ang pagpangutana sa matag detalye siyang pagpanarbaho. Shit! Shit! Kinahinay si mo pagpamadikas. Kay ni akas among kaugalingon. Kung makangan ka kaugalingon, muragin ko sa kadako ng inyong bahay nga inyong gipuy-an. And to top that, dili ka makapuyo og sama ni ini kung dili patungod ni Daddy. Dili kwarta gikan sa imong amahan ang giabang namo dinhi. Dili sa pagkakwarta og dako si Cesar kung dili patungod ni Daddy. And so, to sum it all, gikan paghihapon ni Daddy kining tanan nga naan ninyo karon. Busa! Ayaw kong kinambugi! Kaya wa kay angay! Katabang ka lang! Oh, and why are you smiling? Kung unsa ka mapaubsanon si Mary nga asawa ni Cesar, mausab ang imong kamapahitason. Asa to? Imo kong gikumparar sa usa ka batignaong ug uyamot nga sama ni Mary? Oh, how dare you! Hinahinay si imong lupad, Padilin. Kay tingalig bahimata ka lang unya, gawa na mauyon nimo ang hangin. Ug mahagbong ka na. Mahagbong ka na hinuon gikan sa langit nga imong nahimutangan paingon sa kalapukan. In your dreams, Tigwang! Yutay respeto ining inahan sa imong giilang hinigugma. Huh? Like I care kung inahan ka ni Cesar? Huh? Do! Sa akong paminaw, ora gikinahanglan kang mangilabot. Kay kining katabang at tiguang nga imong gikaatubang karon, dakog papil sa mamahimong hukom sa lalaking buot nimong mahimong bana. Oh, unsay po di mo ipasabot? Nga mo babag ka sa plano namong pagpakasal ni Cesar? Ha? Really, Josefa? You really think na makababag ka? Kung ang akong amahan manggani nga usa ka adunahan, dili makababag sa among tinguha nga makasalmi, ikaw pa ka nga usa lang kakatabang! You just made me laugh! Ayaw pagpahiyom! Diya katawa ka, wa takapugni. I don't like it when you smile! Mura magbaybuot kang ipasabot? Are you mocking me? Ikaw ray nag-ingon. Way lain kahulugan ang akong pagpahiyom. Di lang ko buot mo tugbang sa kainit sa imong o sa imong kap mapahitason. What? Wa dinhin akong anak. May lain ka pa bang tuyo? Kay kunwa na, tabi o na ni mo senyorita nga may buhaton pakos kusina. You shit! Gano bang ikaw man ang nahimong inahan, Cesar? Shit! Dili ikaw ang tipo sa babae nga mabahimong kapikas sa akong anak, Madilin. Makalagot tigwa nga, hambugera! Or dili mo, chacha! Kung dili ka lang inahan ni Cesar ay, dugay ko nang ipadugo untang imong baba. Makalagot! Shit! Ginungagan lang yun niya ang sapot nga akong gibati karon. Shit! Shit!
usara sa pag-ato sa butik. Nga ako ra. Kay misaad ko sa higalan akong designer nga mo adto mi karon ni Cesar. Of which, dili gid mahitabo kay ako rang usa. Shit, you shit! Magpalit on akong cellphone sa mall. And so, kinalan nga atong mao man kining target na pizza kining atong project karon. Or even earlier, kay nagdali kining atong bag-ong kliyente. Gusto siyang kasugdan nagpagtukod kining iyang mansyon. A 40 million mansion? Wow. Magtiayan ba ang maong negosyante, sir? Actually, no. Daga pa. Sexy. Guwapa. Kung litaw pantingin ko karon, I quote her differently. Coming from you, sir, nga in love kayo si mga asawa. Murag, guwapa gitingod kining sunod ta nga kliyente na. Seryoso. Aron makumpara nimo akong gingon. Niya na siya paingon sa itong himutang. Naglakaw siya paingon si Mulyo. Hello, Miss Sullivan. Good morning. Hello, Mr. Chua. I'm sorry I'm late. Ang hindi ko. Meet Engineer Cesar Elizondo, ma'am. Ang sinaligan na mong engineer sa among kumpanya. Hi. Ikaw? Nakaila ka ni Miss Sullivan? Yes. Nagkita namin. Mao ba? Dihang kalit ko niyang gigakos dito sa Osaka restaurant. O gitawag ko sa laing pangay. Let me introduce myself properly. Jane Sullivan, Engineer Cesar Elizondo. Tutukan mo pala ang akong kamot. Ha? Oh, nice meeting you, Miss Sullivan. The pleasure is mine. And so, let's take a seat. And, Engineer Elizondo, mahimo na di mong buhian ang akong kamot. Ha? Sorry ma'am. Na-distract lang si engineer sa imong kagwapa. But please do take a seat. Thank you. I like the design. Nakuha ninyo ang buot na kong ipisapod. I just want you to make a little adjustment here. Oh, yes ma'am. Sulti alam kung unsay mong gusto. Ang yung naong. Do you like this Ang one, ma'am? pumasaya. Yeah. Ang yung buhok. Gusto ko diri, ipitang. Ang In yung the pamali. garage. Look at the garage, ma'am. Sama ka ni Mary. That would be great. So, engineer, nabati nimo ang gustong mahitabo ni ma'am? Oh, please. Just call me Jane. Formal ra kayo kung magmam pa mo na ako. Ilabi na si Cesar. Oh, sorry. Do you mind kung mag-Cesar lang ko nimo? Kaysa kung tanaw, wa maglagyo ang atong edad. Ha? Yes. Ha? Engineer, gusto mo na. Sorry. You were saying? Matod ko. Mahimo bang tawag kung talang ka sa imong pangalan? Yeah. Sure, ma'am. Jane. Just Jane. Okay. Jane. Mas maayo na sad nga nabuak ang akong cellphone. Kay mas ganahan ko ining latest model sa paborito na kong brand sa cellphone nga ako napalit karon. Mas ganahan ko siyang calm. Mustamot ko kagwapa. Ay, wait. Muhunong ko kaniyot. Magkuha ko ang selfie, then send ako kang Cesar. Aron makita niya. Then,
Butangan ako caption nga. Lonely without you. Oh, shit. Nahinumdum na sa hinuon ko. Ganag inusarar ako sa akong lakaw karon. O nga, dili na ko makunta kaganina pa ang iyang numero. Shit. Okay. I have to relax. Aron, nindot ang akong kuha sa akong selfie. Okay. Mag-selfie na ko. Okay, tanaw na ko. Unya, akong zoom kung may flows ba. Kinahanglan nga gwapa gyud ko kanuna sa mga mata ni Cesar. Niya. Wait. Kining na-capture na ko og apil sa akong luyo nga bahin. Dito sa kanang dapat sa may kananan at bang ni ako nimutangan. Kaniwad, sa Cesar gani. Ug may babae siyang kauban. Oh shit. I-zoom para kong mayo. Oh shit. Sa Cesar gyud. Ito ara. Sa Cesar ka na naglakaw. Uban ni anang babae. Bago lang sila migawas, gikan ni anang maong kananan. Shit. Oh, gosh. Ang babae. Ang babae nga iyang gikauban. Nakaila ko ni Ana. Hindi rin ko mahimo masayop. How can I? Ha? Gitiman anak ko ang iyang panagway. Mao ka na mabayana ang gigakos ni Cesar dito sa paborito na mong restaurant nga naaan niyang si Mary. Pero, ano pang nag-upan man sila karon? Shit! Dili ni mahimo. Apaso na ko sila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!